Dili sayon ang pagpangitag Ginoo sa atong kinabuhi. Lingi ay mong tupad, ing nakapila na ka nakakitag Ginoo. Ing na kuno. Nakapila na jud ka kanang kita jud ka Ginoo ba? Ambot lang. Mo na daghan kayong nangita as Ginoo. Bisan si Jesus naingon man, moabot ang panahon nga mangita mo nako, pero dili gyud mo makakita nako. Pero si Maria Magdalena nakakita ni Jesus. Ug ang mga santos ni testimonya nga nakita nila ang Ginoo. Mao nang ang ilang kinabuhi nahimog yung balaan kay nakakita sila Ginoo. Gitawag sa ninato sa ato karong panultihon labi na sa theological analysis nga faith experience. Mo nang daghan kayong mga tao karon nga nangahimong leader sa dagkong mga relihiyon o mga sikta tungod kay duna sila'y encounter with Jesus. Ana. Nya kun wa ganitay faith experience nga ikasuporta nining atong pagpanaw sa pagtuo dinis kinabuhi nato sa kalibutan, maglisod gyud tag sustener. Dali kay tang matumbas mga tentasyon sa lipat-lipat sa kalibutan, dali kay tang mada basta wa tay faith experience. Kana bang kasinatian sa pagtuo. Nya unsaon man aron makasinati tag pagtuo, ang una gyud nga buhaton matud pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud na atay gugma sa Ginoo. Motong naingon siya, gipangita nako ang akong hinigugma. Kana bitang mangita kas imong hinigugma, di ka maluyag pangita, no? Ako inomdom ko sa una, kamong mga nakasuway pa nga wala pa ning text-text, suwat-suwat pa to, suwat-suwat ba? Mopada kag suwat karon, sunod buwan pa na mabaslan. Labi na ang imong gisuwatan tuas layo-layo nga lugar sama nang Manila, wala may nagyugawas nasod na usahay duha ka buwan. Nya kanang duha ka buwan excited kay ka nga makabasa sa iyang response. Duha ka buwan ang imong joy, ang imong excitement. Di pa karon nga bisag tuas Amerika ang imong gihigugma, usa lang nimo ka text, mag-expect na ka nga few seconds or few minutes after makadawat na ka. Nya dili gani ka kadawat moabot ng mga 3 ka oras, maglagot na ka. Kanabang mubo kay tagpasensya. Kani manggong nahigugma nga tao, taas kay na siya pasensya para sa iyang gihigugma. Kana ding mga inahan. Ako mag-observe man ko, wa man ko nakapaanak, pero mo-observe ko ana mga inahan. Kanang gihigugma ninyo ang bata, tanawa ragod, maghilak ang bata, sige lang yun mong kanta-kanta, siging kanta-kanta. Ana, niya, bibi, ano man, tiyabaw na sa naman. Sige lang yun. Ako nalay pulaan maminaw. Sama na siya diyo. Diyagi ka usa nagkasakay mi ba sa eroplano. Niya ang akong luyo na ay bata nga gida. Niya, magsige siya Tagalog ba? Ano? Oh, okay. So lang kay hapit tala mi mutugpang. Hapit lang sa mo. Maurot na bata. Ano man, ay wala. Ano. Sige, naku, kabuutan niya, ako diri na irritate na kaiko. Kaya ko mahigog mas bata. Pero ako pating itong bata. Pailob sa go. Taas kay pailob ang nahigugma. Ngayon ko na be, lingi ako na imong tupad. Yung na, nahigugma ka na ako. Yung na ako na. Muna, kanang mga asawa, nga nahigugmas ilang bana, taas kay na siya pailom. Di na siya maluya, di na siya mapulan sa iyang bana, di na siya magyaw-yaw. Pero kana ganing asawa nga gamay lang kayong sukwahi sa lihok sa bana or sultis bana, sinta dayon, wa nay gugma. Way gugma. Og di sad na siya kakitag bana. Bisag na iyang atubangan ang iyang bana, di na siya kakita. Nya kay di man siya kakita sa iyang bana, samot nas Ginoo. Narabay daghan pala away kay bana nya kusog kay mo simba kay nangita Ginoo. Unsaon imo pagkakita Ginoo nga wa magikakakita sa imong bana? Una niingos Kristo nga
usa ka kabakakon aw si San Juan ba to sa iyang ebanghelyo, bakakon ang tao nga nag-ingong nahigugma sa Ginoo nga dili niya makita, unya naglagot sa tao nga iyang makita. Kay ang tao mao ang imahin sa dili makita nga Dios, the image of the invisible God, mao na ang tao. Muna kung mangita dayta Ginoo, naagi tay gugma, o kinsa may una natong higugmaon, ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, higugmaa ang tao. Kana yung tao mo higugmaa. Ayaw nag-ilisig iro, ayaw ilisig manok, ayaw ilisig iring, ayaw ilisi ana mga stop toys, kana mga unsa nang tidibir o uban pa diha, hasta pa mga unggoy-unggoy mo igakus-gakos diring unggoy, hagkan-hagkan at tidibir, hagkin ang bana nimo ang naong murag unggoy. Atong no gatong tidibir, mga leon-leon, imong unlan-unlanan, unlanin ng bukton anang imong bana nga porting hubuga. Gaksa-gaksa ng imong asawa, nga sigak ig mata, porti ng sukua, kanay gaksa, piti-piti, jugas tamparos, ana. Adto, sa katong tidibir nga di mo baos, adto, masakang adtong iro, magtilap-tilap, ng iro mo tilap, masato nimo kay imo mantumpet. Kana, tilapin ang asawa ni mo ng sigak ig mata, kagot ng ipon sa kalagot. Nga, luod na kaignaon ka na, tilapi, di ba? Kita juga diha Ginoo. Og mao niyang ikaduhang paagi nga makakita ta Ginoo. Diin man gipangita ni Maria Magdalena ang Ginoo, didto sa gilubngan sa Ginoo. Didto sa simbolo sa kasakit og kamatayon sa iyang gihigugma, didto niya gipangita ang Ginoo. Pasabot di ay makita nato ang Ginoo diha sa atong mga kasakit og mga kalisdanan. Ayaw pangita Ginoo dito sa mga carnival, sa atos mga Disneyland, ayaw. Diha pangita as Ginoo, hain ka gisakitan kay naa diha ang Ginoo. Moto si Maria Magdalena gasigig li sa lubnganan, sakit kay na magsigi kag tan-aw sa lubnganan sa imong gihigugma, di ba? Pero siya matug. Gasigi siya dito bantay sa lubnganan, nya gahilak. Kamo, kung sakita na mo sa inyong anak nga nisuyop, zaman, inyong pangitaon ang Ginoo, anang siga kaig mata ninyong anak, kagot ng ngipon, o magsigi mo yaw-yaw. Anak. Kung ang imo rong silingan, gasigi nagmaritis nimo, gikuan ka, gilibak kag maayo, gidaot na ka, gikural pang inyong agianan, nga sa una ra ba anha na magpangayo ag bugas sa inyo katong ga-eskwela pa karong naka-abroad na dato na gikural na nung inyong agianan nya mosinghag pa nimo mangita ka Ginoo anang tawhana o magyaw-yaw ka zaman yaw-yaw no dahil ka gingon biyabuang burag unsa sa una da burag unsa ay ayaw pangitaa ang Ginoo diha. Nyag masakitan na mo sa inyong pari. Unsa man, mangita mo Ginoo o mobalhin mo laing parokya. Mga animal. Pangitaa ang Ginoo diha, tutukin ang naong pari nga murag yawa. Ay kang Ginoo ani. Ay kang Ginoo ani yawaan. Makakita lang kang Ginoo diha sa imong kasakit. Basta nahigugma ka. Kaya ang Ginoo naagyod sa mga nasakitan. Di ba niingon siya? Bulahan kamong nagsubo kay lipayon o hupayon kamo sa Dios. Blessed are you who mourn, you will be comforted. Kinsa may mo comfort nato, kinsa mo console nato, ang Ginoo. Muna, ug na kay kasakit, go through it and God will show Himself to you. Og basahon na to ang Biblia, diha gid sila nakakita Ginoo sa ilang mga kasakit, labi na ang kaning kinabuhi sa mga martyrs, diha gyud. Tanawa ra gud ng mga tao nga napriso, ako siya 5 man ko ka
5 man ko katuig sa prison ministry sa atong archdiocese 2014 to 2019. Ang mga piniriso dito ba sulod nasa jud koy kailang mga grabe gyud ka mangtas na muhimog mga krimen sa katilingban. Pag-abot dito, tuwa na sila sa prisuhan ba? Tang kusuga mo rosaryo. Sige paghikap anang mga sinaw na kay nang ilang mga ribulto dito. Sige hikap. Nya magmisa ko nya nay kandila, ingon aning kandila, ighumas misab, hakpon pa nahasta ng sigas kandila. Ila nang ni aplas diri. Ana. Kana mag-ana kog holy water, aso saurong holy water Pero dinhis gawas, dinhi nga lipay pa kay sila, ana, asa musod og simbahan. Pero mapriso, kakita jog Ginoo. Naago dito'y bangis kay tanan nga hadlok ay metos una. Pag-abot ito, gana-ana, no? Simba na ko. Padir, ana, buta na kayo. Padir, paminata dre. Ako, naong bias panuay ni amin naman eh. Amin. Mo amin. Pero, sige ming kita atos gawas, asa mo amin. Nga daghan sa gyud nga gikas prisuhan, paglaya, nahimo na gyung transformed. Daghan. Dito sila nakakita Ginoo sa ilang kasakit. Mo na kita, na naganitay kasakit, ang ato dayong isulti, niya na'y Ginoo dinhi. Sakitan ba ako aning pagka-transfer na ko sa Compostela? Kay magpasan man ko og 70 million ngadto. Sakit nya nindot man ta dinhi kay mo lagi akong giingon murag comfort zone ba, tuloy-tuloy na ang ating ligaya dinhi. Natay kapuy-an sakto, natay mga facilities sakto, naanad na sa ato mga donors dinhi. Igabot na ko dito wapay siguro kung napabatay donors dito. Ikakita niyo na kung to ako nagmisa basig mo ingon mo Father Daddy na tadi wa na siya San Vicente ay nana ba mura bitag na ay worry na ay pain nya magdapa ka aning ni ang 70 million nya maligya sa tagslat hinay kay halin mao nang sakitan ko pero karon sa akong pagpamalandong karon nakaingon ko na ay Ginoo ani Lord I will encounter you in Compostela together with Santiago. Santiago Apostol, kaya ba mo Santiago Apostol? Kanariya? Sa tanang 12 ka apostolis ni Kristo, siya ay unang giputlas liog. Kana si Santiago Apostol mo na ay unang giputlas liog sa tanang apostolis. Giputlas liog ni Herodes. Kanya, pagkakita ni Herodes nga murag ni Epicto, kay nangahadlok mga followers ni Jesus, agi sugo day niya si San Pablo kana Saulo pa na sa una out ni sa mga Hudiyo sige atakihan na nagmaayo ang mga Kristiyanos kay nangaratol na sila kana siya unang giputlas liog kaning 70 million gisigihan naman tagpaningil anis uban way siguro adto jud ko maputlas liog dito na rescue hala yan yung akong liog ha anak kita Ginoo sa atong kasakit. Amo na, bisag nasakitan ta, sige lang gyapon tang update sa atong slots. Di ba? Mao ra man itong kalipay nga natay halin ginagmay o dinagko, halin man gyapon na. Ang atong ganahan pa mo maminaw ako mong updatean. Sige Ang atong God's reward and complete elation or grace mao ni atong ibayad sa 70 million 10,000 na 130 kaslots ang atong halin nya 689,870 pa kaslots ang available 100 pesos per slot. Ga-imagine bitaw ko na ko pila kaya kung edad nga mahurot ni kahalin ini ang slata no. Nga dugay man kay sila mo palit pero sagdi lang basig mo kalit lang sa kadaghan. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 45 na ka challenges ang atong nadawat. Nya ang ato sang Christ Transforming Union with Mama Mary katong si Tio MM nga mao na niroy atong gigamit pag construct og mga balay katong 12 ka balay napo na lang kabalay atong konsakonon
O niya, kay nakahuma naman tagduha. Ang atong halin, 6,401 na, 599 na lang ka slots ang nahibilin. Wow! Pakyawan na ninyo eh. 599, tag 100 pesos. O niya, naani siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100. 32 na sad ang atong nadawat ka challenges. So atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. So unsa ning slot nato, ang pasabot anang slot, ang minimum donation na atong ihatag. Sa pagkakaron, 100 pesos ang atong minimum donation. Unya wala na nay limit sa maximum. Bisag pila pay amount imong paliton, nya kwintadahon ta na per slot, per 100. Unya, unsay madawat nato kung mopalitag slot, kining mga grasya nga atong gititle sa atong slots. Nya unsaon pagpalit? Hala, balik na sad. Sundan ning atong official information. Atong mga bank accounts, ani? Unya, kining atong bank accounts or inyong i-GCash. Tanawan ning ato mga GCash accounts. Ang ako puno na for this month, ayaw na kong padadi. O niya pwede sa kwarta padala officially sa akungan or any name aning atong gipakita dinhi aron dili mo ma-scam. Niya tanawa sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sa pagkakaron pila na ni ang atong subscriber, 257. Murag 258 naman tingali na 1,000 ang bag-o. Mauna siya ang atong official nga YouTube channel. Kani say tan-awa sige kay ani sa dinan ipakita kining atong mga official information. Ako lang ning gisulti ninyo padayon aron nga magkasinabot tas pagpangita Ginoo. Pulusta kamong mga online parishioners o mga territorial parishioners nag-ambitay ta nining atong mga projects dinhi. Kining atong mga proyekto dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, kining atong nanindot na nga simbahan, nakapalitag mga yuta, nakatukod tag kumbinto, nakatabang tas kapilinya di Fatima nga matukod to, ug uban pang mga proyekto sa Archdiocese, nakatabang tag mga sobras 20 ka mga parokya, Luzon, Visayas, Mindanao, nakapanghatag tag pila na ka thousands of bugas na tag 5 kilogram lain-laing pamilya. Kining tanan ato ning ginabuhat tungod kay nakakita tag Ginoo. O nganong nakakita tag Ginoo kay ang atong replyan, ang atong gipaningkamutan pag handle ang mga kasakit, ang mga sakit nga sitwasyon. Kining atong simbahan, busloton nig atop sa una, naggabuslot na ning kisami, 70% sa tiles na nga tangtang na, wa tay kurente dinhi nga enough kurente, wa ta ni yuta, ana, wa matransfer ang yuta, wa tay building permit, occupancy permit, ana, o kaluis Ginoo kining tanan karon mga 90% na humanagid nato. Wa tay kumbinto karon napatay kumbinto with matching elevator. Na siya ato ning nabuhat ang kantidad ani ako lang yang himuan og summary one of the Sundays nga moabot akong i-report ninyo, pero mao lagi ang resulta na agyoy 70 million nga utang pa. Na palit lang gyapon tag slot og dinhi ta makakita Ginoo. Tanawa ikahurot aning 70 million. Kung mo palit lang gyud mo kamong tanan nga nakabati, palit mo og tag sa kaslat bisag once a week lang, makakita kita how our love for God and for the church works. Mahuman ra dayon ning 70 million pesos. Mawa ra dayon ni siya. Mura ra nig hangin mawa. Nya makaingon ta, gaan ra man kay Father? Nakakita na ka Ginoo. Gaan ra ba?
pila ra ng 100 pesos ana ihatag nimo nya do na si usa 100 pesos hangtod ni abot na tag 258,000 ang nanghatag og 100 pesos syuna nga ana dali ara kang mawa sa 70 million. Ambot, nakasabot baka mo